Pre, ready pre? Hilog pre. 1, 2, Oh shit, not guys, ini challenge ni pare ron. Rama ko kwarta siya ba? Ini guys, ini siya masulod kwarta. 2, 3, 4, 5. Kaning last. Guys, ako kaning premyo. Anong kada ko ang kwarta ni? Kung siya nakipal. Uy, ring mo lang ko cellphone. Ako sang... Uy, pare ring. Ano sa ituwa ni? Ito ko hindi. Wala pre! Kung sa pre, nakipagsalin sa kuha. Kasi mailan na po ko ni. Dili lagi pre! Noon dyan ni, kakurta juga ni ron. Nga, aning kiri ha? O sige pre, wadto ko ron. Padulong na ko na. Bantay bitang masara po gulong maron na. Sige pre, magpaabot ko dire. Bye! Sige ang pari ha. Mag-servin. Servin para clean. Oh shit. Kalmado kecil marah pagdating sa diha. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Pre! Oh, pre! Hindi niyo pre! Oh no! Pre, nagpa-challenge niyo pre ba? Kung saan pre? Taka niya yung bagol pre. O, kita ba pre? Nasa yung masulot ko ka pre. Ako na ang pa-challenge sa inyo nga. Tanan. Tanawa pre, unay kwarta pre no. Magpaanam nagtagok pre. Antod sa tumoy. Batay pre, masig binuang na pagaya. Sige pre, sugdan na to. First round. Napa pre. What pre? Suwan. Dali mo kamot pre. Bagon. Ready pre. Ready na pre. 1, 2, 3. Oh, anara pre. Oh, pagkasimple. Inaayaw yung pa-challenge na yun ako pre. Di pa natapos pre. Karon guys, diri naman sa number 2 na challenge. Sige pre, aduan na pre ha. Ready? 1, 2, 3. Oh, tanawa. Karta, punta. Easy money. Magkala ang karta. 150 na. Oh, ana na kasing pre. Next round na punta pre. Karon pre. Ngayon tulungan ng challenge. Dako na pre. Sige pre. Pusing pre. 1, 2, 3. Oh, ana ra kasing pre. Sus, masay pre. Wadug ko na sa'yo ani pre. Kapuasa gini ko. Karon pre. Ta sa kaupat na challenge pre. Ready na ka pre. Pusing. 1, 2, 3, go. Oh, tanawa pre. Simple, hindi kayo mong gitabuat pre. Karon pre. Ngayon sa out kayo na challenge. Mga boss. Awaning last na challenge ron. Tago kayo nang makuha ni pare. Ready na ka pre. Ready pre. Ready pre. 1, 2, Oh shit, not good. 3.